akong hulbuton yun ang microphone kay hiniraw ako mo siya ni. Maglihukan po na akong ulo ba? Lihukan akong ulo. Mayong hapon sa tanan, no? Daghang kay salamat sa istasyon, sa atong station manager nga gahatag yun aning dialogo, no? Or sangka sa kamatuoran. Ganina dito po ko sa balay, naminaw na ko ninyo. Okay. Nakahisgot si Brother Rogerson nga kining mediator ba, no? Kay usara man goy mediator sa gisgutan sa Biblia nga si Kristo ra, no? 1 Timoteo 2:5. Dahil nga naman nga ang mga santos atong inahan si Mama Mary intercessor man pod or tigpatunga man pod sa base sa pagtuong Katoliko, no? Parehas ra na sa pag-ingon nga usa ra may manluluwas. Pero nga nung nag-ingon man si Pablo nga sa mga Hudiyo nagpaka-Hudiyo ako aron maluwas ko usab sila. Diba? Para ra yung nana usa ra gyud manluluwas nga gitubusta pinagi siyang kamatayon si Kristo ra. Yes. Pero diya sa pagkamakatabang, makatabang, diya sa pagsangyo ba o pag-ampo daghan. Bisan kita, no? Si nahinumdum ko sa usa ka born again nga iyang giingnan ilang pastor ba, pastor i-pray over me be. Okay, nagtuo siya nga naay merito gyud ilang pastor. Na. So kung dunggon ilang pastor, meaning ni patunga. Nakatabang po ilang pastor ing nana ra, no? Anang mayunggo Bro John, i-appeal ko sa mo mga pag-ampo. Then kung dunggon ka sa Dios, nakatabang ka. Okay, ayun na. So mausab na kanang giingon sa Biblia nga usa ra gyud mediator si Kristo ra mahitungod na sa pagka-mediator sa New Covenant. Usa ra man gyud mediator sa New Covenant si Jesus Christ man. Pero diha sa mga pag-ampo, diha pinagi sa pagsangyaw, daghana. Gani sa 1 Timoteo 2:1 nag-ingon si Pablo nga ang mga daghan sa gipangisgutan usa siyang gipangisgutan nga ang mga pagpataliwala himuon sa tanang tao sa tupa apil. So kita di mga Kristiyano sige hagpud sa pagpataliwala o pag-mediate, no? Pinagi sa for example ang uban wala pa kadungog sa mensahe sa Dios. So mangita tag paagi nga sila makahibalo. O kung makahibalo sila pinaagi nimo nakapatunga ka. Nakatabang ka. Katong sa kasal sa kana. Klaro man gyud to nga si Mama Mary nakapatunga gyud. Kay dili pa unta panahon ni Kristo sa pagmilagro, nagmilagro gyud tungod sa istorya, pamahayag siyang inahan. Murang napugos. Di ba? Oo. Dayon karon dito ta sa kini bang walay sala lagi, no? Si Mary wala ba gyud putli ba gyud. Now naminaw ko ni Brother Douglas kaganina. Murag mupatunga siya, no? Murag na nindot ko kay man ko, "Why is Brother Douglas no? Di gyud paras anong ubang mga anti-Catholic ba nga naagyod." So to pa silent si Brother Douglas gyud is dili siya mo fix pa nga kanang naagyod or wala pod. Pero ako nganong sigurado ko kay si Pablo nag-ingon man gud sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo haligi og sukaranan sa kamatuoran. So kung imong sabton nga kung ang simbahan nga gitukod ni Kristo haligi og sukaranan sa kamatuoran, sa ato pang tanan niyang gitudlo diha kasaligan. Nasulat man sa Biblia o wala. Kay dili man pud tanan mga kamatuoran na sulat sa Biblia. Kana galing pag-ingon nga unang siglo nasugda ni Kristo ang iglesia, di magkakabasaan na sa Biblia. Pero tinuod na. Ang nakapuli sa katungdanan ni Pedro sa Roma, katong namartir sa Roma, di mangali mabasa na sa Biblia. Kinsa nakapuli? Si Linus. Although, mabasa ang ngalan ni Linus. No? 2 Timoteo 4:21. Ang kamatayon ni Juan, Ebanghelista, mabasa ba ko sa Biblia? Ay, kung ingna nga, tungod kay di mabasa sa Biblia, dili tinuod nga namatay si Juan. Tingali mo ingon sila, ay mabasa man pod. Juan Bautista. Mabasa, no? Si Juan Bautista nga, giyon sa to, giputlan to ulo, no? Okay. Pero si Juan Evangelista, di mabasa sa Biblia. Di ba? Ug asa siya namatay.
Mingon di ka nga, awa to namatay si Juan kay Wala. mabasa sa Biblia. Okay. So, ingon na, no? Kuan lang. Ingon na nilang yun, no? Sa Lucas 10:16, nag-ingon si Kristo nga, ang naminaw ninyo, kinsa man ang ninyo diha, ang iyang simbahan, ang iyang katawhan. Ang naminaw ninyo, naminaw sab nako. Ang wala maminaw ninyo, wala sab minaw nako. Sa to pa, mura diig si Kristo po ning simbahan. Yes. Okay. Ang naminaw ko na siyang simbahan, sama ramang naminaw niya. Nya kay ang simbahan, ako na sigurado magyud ka, mao magyud ning Katoliko kay pinagi sa history. Oh. Mao nang kasaligan gyud bisag unsay itudlo sa simbahang Katoliko officially. Officially. Oh? Og tungod kay ang kamatuoran pod wala man po nasulatan sa Biblia. Oh. Di ba? Oh. Si Juan naghisgot sa Juan 21:25 nga bisan gani kuno example niya sa mga buhat ni Kristo. Nag-ingon diha nga bisan pa kuno ang kalibutan dili kaigo. Dili kaigo kasudlan sa mga sinulat kung sulaton pa kuno tanan ang mga gibuhat ni Kristo. Unya ang gibuhat ni Kristo either magwali raman o magmilagro. Yes. Okay. So, mauna no nga karon unsa may kanang mga biblical emphasis na to nganong kasaligan gyud ang tudlo sa simbahan nga putli gyud si Maria, no? Sa kinaadman 1:4 kung wala ko masayop sa pagpugnit gyud sa teksto nga gingon diha ang kinaadman dili gayud mupuyo diha sa usa ka bulingon ba nga kanang mansa ba, no? Kinaadman nya sa Korinto ba na? Nalimot ko sa teksto nga si Kristo kinaadman sa Dios. So kung ato nang kuhaag premise, so kung si Kristo limpyo, dili musulod sa unsa na? Dili musulod sa kanang bulingon, limpyo gyud ni pong yang sudlanan, ni sulod man siya sa taguang ni Maria sa to palimpyo gyud to. Kailangan lag bulingon, no? Yes. Niya labi na kung tanaw na to ang typological explanation ana nga si Mary New Ark of the Covenant. Adi magkakaingon nga hugaw tong Old Ark of the Covenant. Di ba? Gitahod man gid kalito nila. Itong Old Ark of the Covenant. Unya si Mary ra bagyo na ang New Ark of the Covenant, no? Kay kung basahon nato ng Revelation 11 kanang katapusang bersikulo sa Revelation 11, no? Katapusang bersikulo diha, pero sa original gyud manuscript sumpay ra na ha, wala na giputol. Basig moingon ang uban ba nga giputol na, gibahin-bahin ra man guna. Kanang Revelation chapter 11 o Revelation chapter 12 sa pagsulat gyud ni Juan ana wala na giputol, wala na giingon kay wala pa man gibahin-bahin gud. Sumpay ra gyud na. Diya sa katapusang bersikulo sa Revelation 11 naghisgot diha og arka. Yes. Sigurado na bagyo dili gito ang Old Ark of the Covenant. Pero inig lahos nimong basa gahisgot og babae. Di ba? Yung na kanang Revelation God Book of Symbols, mga symbolikal. Taas kay ato nang i-expound og ayo. Usa sa gitumbok diyang explanation sa komentary ni St. Jerome, si Mary gyud. So siya ang gipasabot diha nga ark. Ark, New Ark of the Covenant muna sa litania mayon tag usa sa atong hisgutan diha Mary New Ark of the Covenant. Iampo mo kami. Yes. Oh, kanang the word ganing mayon tag iampo mo kami. Nagpasabot na nga wala ta magtuo nga si Maria Dios. Di ba? Iampo man. Kay iampo man ta niya. Okay. So, mao na dayon na ay panagna diha sa Salmo. Sige, atong pagmutanon niya si Rogerson. Ako sa ning tiwason. Patiwason Okay. Na ay panagna diha sa Salmo nga very lig-on yung gayo. Mo ning gipanggamit sa mga exegetes jud, mga theologian nga Katoliko. Psalm 132 verse 8. Psalm 132 verse 8. Giingon diha nga, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Ikaw ug ang imong arka sa kalig-on. Bangon ha? Bangon o Ginoo ngadto sa imong bahulay, ikaw ug ang imong arka sa kalig-on. Unsa may but pasabot ana?
Kala ang buti pasabot ana referring to the resurrection of Jesus Christ kanang bangon. Bangon nga o Ginoo kay matay man to siya pagapat yun din mubangon sa tuba may resurrect. Ikaw ug ang imong arka sa kalig-on. Kini denoting gani nga kung si Kristo nabanhaw diretso. Oh, di ba? Oh. Ang iyang sudlanan maupod. Di ba? Ang gitumbok ana namo si Maria man gyud ng arka diha. Diyon kung putli ng Ginoo diha nga mobangon, so masabot po nato nga kanang iyang arka diha putli put. Yes. Mubangon. Wala ginawa man sahi. So makaingon mi nga kung si Kristo limpyo, ang si Mama Mary limpyo pod putli, Yes. dili na lisod tuhuan. Hulki ikaw pod panalitan pod ako pod ang Dios no. Di na akong anak limpyo man gyud. Unya musugot ka ako nga ang inahan dili limpyo. Tingali mo ingon sila ay naaman brad sa Lucas 1:47 ba to? Nga si Mary nag-ila ni sa Dios nga iyang manluluwas. Unya so si Mary nag-ila og manluluwas. So kana nagpasabot ko nung nga naagid siya mansa kay linuwas man siya. Linuwas man siya. Mao man ni pinaka-usa sa pinaka kining gigamit jud sa mga protestante nga anong supak sila anang pagkaputli ni Maria. Kay si Mary, klaro ko no sa Lucas 1:47 kung wa ko masayop sa bersikulo nga si Mary nag-ila sa Dios nga iyang manluluwas. So pasabot nga ang Dios iyang manluluwas. So kay si Mary nag-ilaman sa Dios nga manluluwas ato pa linuwas siya. Unsa man ang pulong linuwas ato pa nahulog siya kay giluwas man. Una, ang tubag ana dito na dayon ta sa pila man di ka klase ang pagpangluwas. Okay, pila man ka klase ang pagpangluwas. Kana ra bag yung nahulog ka? Nahulog ka then giluwas ka kay gikan sa imong pagkahulog. Una ay naluwas kang wa gyud ka mahulog. Okay, example. Naglakaw ka sa usa ka dapit nga maupay unang pag-agi nimo. Dayon wala ka kahibalo nga naay kana bang atabay. Oh. Mahulog na gyud ta ka sa atabay. Oh. Pero naay nakakita ni mo, "Hoy, bro, pagbantay kay naay atabay." Oh. Di wala ka mo parayon, wa ka mahulog sa atabay. Kinamay nakasinggit nga, "Hoy, pagbantay kay naay atabay." Luwas ka. Kay wa ka mahulog. Ang imong pagkaluwas, dili tungod kay nahulog na gyud ka din giitsahan kag pisi din gibira. Naluwas ka tungod kay nay nakaingon nga, "Hoy, bantay." Muna gitawag og restore o kanang preventive redemption. Naluwas ka pero gi-prevent nga mahulog ka. Inana. Dayon ang gigamit ani sa usa ka Catholic exegetes. Nya imposible day na. Dili na mahimong imposible kay ang Dios sa Dios wa may imposible. Special good si Mary. Bisan ako. Special yun ako ng inahanana. Okay. Di naamon tay example nga naagali gibalaan nga dili pareha sa ato. Kanang naapasulod sa taguangkan. Si Jeremias. Na sa Jeremias 1:5, si Jeremias kuno gibalaan napas taguangkan siyang inahan. Kita pag bunyag man kanang natawo naman ta den gibunyagan ta mo nang gibalaan ta gilimpyuhan. Pero si Jeremias naapas taguangkan gibalaan. Jeremias 1:5. Sa ato pa kung nahimo day na sa Dios nga si Jeremias gibalaan na napas taguangkan, unsa pa ka ang mahimo natong inahan sa atong manunubos. So ang mga Catholic exegetes nagkahiusa, primero nagkadebate pa sila ana. Okay, kabalo mo nang kanang debate sa mga teologong Katoliko, dili biya na nag-agi biya nag mga debate para sa tong Council of Jerusalem kay dili biya sa pirmiro wala biya sila sinabot ana. Okay. Tanawa ko ninyo ng history anang debate anang pagkaputli ni Mary. Na yung mga gideklara galing santos. Paras ni kung wa ko malimot, si St. Thomas Aquinas ni agi siya og kuan na, ni agi siya og libog ana. Pero later on iyan na nang gidawat. Kay naatoy usa ka Catholic theologian gihapon nga katong iyang argumento mao gi-approve sa magisterium. Nga
Inana mo, sampul na nga kung si Jeremias gibalaan na pastaguangkan, kay kita kasagaran na to. Sa bunyag naman, nga tao naman ta. Pero si Jeremias gibalaan siya, gilimpyuhan siya na pastaguangkan. So kung pwede day na, so ang Diyos pwede po niya nga limpyuhan ng daan ang usa ka tao nga paingon pa siya nga ipurma dito stiyan. Pwede na, dili na mahimong imposible. Ug mao na ang nahitabo sa kaluwasan ni Maria. Yes. Gi-prevent nga mahugawan siya nga sa pagsugod niya, gipanamkon siya siyang inahan o amahan nga si Joaquin Batuki Santa Ana. Oh. The moment nga napurma na siya dito siyang inahan, limpyo na siya. Kay kabalo mo ng Diyos nga kini mo himuon yung sudlanan sa kinaadman nga si Jesus Christ. Sumaw na nga tinuod nga si Mary linuwas pero ang iyang pagkalinuwas preventive, dili restorative. Nga kita na natapta naman tag original sin, then gilimpyuhan ta pinagis bunyag. Pero si Mary lahi. Paingon pa siya, meaning wa pa siya dito na napurma wa pa siya napurma diha sa taguangkan siyang inahan, limpyuhan na. Mao nang pagsugod yun na ni turok siya dito sa taguangkan siyang inahan, limpyo na. Limpyo. Putli. So, mao na no, og bisag wala gali na, no? Bisag kana ra gyud nga simbahan Katoliko mao man ni original nga simbahan. So kasaligan yun eh. Oh, naaman sa Biblia o wala kay ang simbahan pod wa man manudlo og Bible alone. Gani si Pablo nag-ingon diya sa 2 Tesalonica 2:15. Bangay igsoon barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon. Klaro gid, tradisyon na. Nga among gitudlo kaninyo pinagi sa wali o sulat. Na di klarong kasayop anang Bible alone. Kay ang Bible alone sulat raman. O may apel ko nutong binaba lang. Anong dunay gibinaba lang? Okay, naalagi wa masuwat. Oh, kana galing no, istoryahan mo nako. Kanang pag-ingon gani nga si Obispo Ignacio kuno mo'y nag-imbento anang pagtawag og Catholic sa iglesia. Kana dili man na siya ingon nga kana bang dogmatic statement. Kana dito ra na nabasa sa usa ka pari nga kanang kutlo-kutloon sa mga iglesia ni Kristo nga natanawa giangkon sa pari nga si Ignacio mo'y gaimbento anang word kuno nga Catholic. Iya tong speculation tungod kay sa suwat manggod ni Ignacio unang nakita na kanang pagtawag og Catholic. Kay kung wato ka sa Biblia sa Greek naraman katahulos, Catholis, dili gyud exactly Catholic. Pero sa sulat ni Obispo Ignacio giklaro dito ni Ignacio nga Catholic. Dayon nabasahan na atong pare nga kanang kutlo-kutloon sa Iglesia ni Cristo na nga si Obispo Ignacio may unang migamit ana. Dayon niingon din ang pare nga Saint Ignatius invented the name. Kanang word invented, speculation na sa pare. Kay dito magod una niya nakita kanang word sa sulat ni Ignacio. Pero wala mo ingon si Ignacio nga siya may nag-una anak. Di ba? Oh. Wa siya maingon nga si Ignacio ako may nag-una ani paggamita aning pulunga. Wala gyud siya mag-ingon anak. Nakaron nay mga historian pod moingon nga probably naanay nakasulti ato wa lang masuwar sa Biblia. Gani doon ay speculation pod nga basig na ingnan siyang Juan ato kay si Juan man yung teacher. O di ba si Obispo Ignacio disipulo na ni Apostol Juan kung tanawan nimo sa history dili na mabasa sa Biblia pero disipulo na siya ni San Juan. So the fact nga disipulo siya ni San Juan siguro nakahisgot si San Juan anang word Catholic wa lang masulat ni Juan sa Biblia. Gani, yamang gipasabot nga dili tanan siyang suwat naagyud tanan dito kaysa buhat kuno ni Kristo dili man tanan nasuwat. Di ba? So mga speculation lang na. So mao na nga kana nga mga speculation sa tao pwedeng moingon ta nga tinuod na o dili o by the way naapa man si Brad Idi moingon lang ko ba nga kay nakahinumdum ko ba nga na ay di lang nako hinganlan na ay unsa ni apologies nga INC sa kining Facebook nga moingon siya nga iyang gipang komentaryuhan mga si IFD kay nako na yung mga statement di magparehas no dili magparehas ba daw ato nang iklaro nga sa mga personal lagi reflection sa mga miyembro
dili gyud ta kagarantian na og kanang exactly the same, no? The same. Bisan gani ang si Pablo og Pedro nang di manggali to exactly kung tanaw nagkasungi manggali pud pirmiro na. Wagan sila magkuyo. Pero kaming mga CFD obligado may pagsunod jud og unsay official doctrine sa simbahan. Yes. Meaning usam mi kung kanang among gitudlo nakabase gyud sa magisterium. Yes. Pero kung magpersonal ra kog speculation para sa atong debate namong Douglas, posible nga maka-speculate kog muingon ko nga ay si Piat day ko ato. Posible mo ana ko. Labi na kay ako man dong gitun-an yun gatong among topic ni Brad Juan ni Douglas pag sa debate, nag-search din ko. Mo man gid pagitudlo sa Katoliko. Nga naa na gyud di ay Christians convert dito sa Rome, so wa pa naabot si Pablo sa Rome. Yes. Okay, na mo na kay ang usa sa gihimong example sa pag-speculate nga katong Pentecostes naman kunoy daghan man tong mga tuwa tao dito o usa dito mga taga Roma. Nga converts to sila. Then pag uli nila, siyempre, mga converts sila dito. Then, gisulat-sulatan din ni Pablo, pero na-attribute nila ni Paul o Peter ang pagkatukod yun sa iglesia nga nabalhin dito ang sentro tungod kay leader man gud sila. Apostol man sila. So, i-attribute mo na sa mga leader, dili man sa mga sakop lang. No? Okay, so kana lang, daghang salamat. Okay, daghang salamat, Brad Silbert.